Sana papa ko na human guys, sari pag butangan pa na dari dapit. Bayan ng mga tao dire, binibili na ng mga. So, hindi na kayo sa lapok. Morning guys, kuan guys, niinit na guys, mubukad pud isag samot mo init mura pud si Zaog bombil. Ay bombil guys mo ni si Zay. Grabe si Jang ka. Murag red pink siya nga na. Kani siya Mr. and Mrs. Mga gwapa kayo sila guys, basta ngaron nga kuan guys kanang buwan sa kani siya kay murag namatay, pero wala na siya mamatay guys. Nangalagas rin na tanan diyang mga kuan. So magbalik na siya. So na-busy day ko ron guys kay gahagot day ko og kuan sa baybay guys. Hala nagunsa man kadiya danti. Nasigi pangita nak nga kanununak. Igo ang tanom diha. Grabe inita guys. So ganahan radyo ko diha mag tanaw kay mamuwak. So ang nindot na ni sa mohang bahay guys no kay natunga ang amuhang teres, naibuwak dire, napibuwak dito sa kusina. So nindot jud guys siya. So daghang kayo siya nga nindot kun pagka plaster ba. Kay natungan siya. So kaniha man ni gi silong ang kinang bumbil na to guys is kinanglan na siya nga nasa init. Daghapong adlaw guys wala di koy paninda pud karon po adlaw po ko maninda kay malina gabahag ang tindahan dadto. So hapang giadyo hapang gitambakan og wa na munit pa ko og kuan sa dagat guys. Mga bato pareha diha ang gibutang bato para dili malapok. Agay! Ano ni sulod juga dito? Palit ang tanom. Ikaw ba? Saway kay ka ha? Bungo pa ta ka human dia og arnis gani ha? Gara ka. Ano sila guys, kinahanglan ni sila og pangputlan para mo daghan og buwak. Kaya guys, sama sang giputlan. So ako nang putlan ron. Ang kainit guys. So ano sang pagpulungan guys dito kay aron mo bloom di siya taman ba aron mo buwak di siya taman. Ja among pakitan dari sa kuan gawas. Ang perting gawa guys oh. Ang gitambak nga mga graba ba para di malapok uwan. So busy po dari panglimpyo guys kay ipamutan pa na dari mga bumbil. So na papa ko na human guys, sari pag butangan pa na dari dapit. Bayan ng mga tao dire, binibili na ng mga. So hindi na kayo sa lapok. Init na siya guys. Nakanihan sa daoban og mahapon guys kay namuwak na ning kuan oh. Bukado. Sig ka-harvest na puta diha guys. So nga na diri agi. Limpyo-limpyo na diri guys kay gaglisod mi kani pumulungan pud hani guys oh, marang grabe si jud ko. Pamutlan hani siya guys kay basig na diha nagtago ag hasba ma tuklaw ta. Uy, igsuon ra ba ni siya ni Monmon og Minmin na ako si buntot. Maglimpyo guys oh.
higinahinay pa nakatog labay di sa kalsada ang mga lungkay ba. Sa kayo pa man kuha atong mga gipamutang dadto guys. Ug kuha na pud to na po ni ipuli na nga karong mahuman. So kapudo ra mo guys, kaon ra mo daning Ternati. Ternati na. So na diri gibutang ang mga lubi guys kay puson ra man na kay malagi nagi kanang temporary na diha. Ginahini pa ako nagpadas basura. Nasa guys ginahini nagpadas basura. Dede cute pud kadto siya guys. Kay lahi pud siya nga kuan nga lubi, agay lubi. Bumbil lahi pud siya nga kanang jahang buwak balhay pud. Kani unindot kay ni siya. Hanan siyang gipang tanom sa juta guys kay arong hindi mamatay sa kaang. Hinit na kayo sa mga tanan. Yung tambis guys Nay, Shopee? Isa ba na? Nanguta naman. Napod guys Ganahan ko dani niya na ko yellow di So na dyan na siyang gibubuan yellow na siya nga dako kaayo. Init. Init na sa nga tanan. Hehe, kainit. 1 minute kayo. Sama ning mga plastic dari. Head cut. Wala na mag-cry cut. Init man cut no. Na siya katago diha Yung gabi na tanan guys. Dari ko ganing lingkod kay kaniya si kanis KitKat man good guys so way tawo. Maghilak. Siya guys so ipakita ninyo guys na nga tug na. So mga tug na sila. Musod na pud ko dito sa kwarto. Yawa guys Si Jack kay wala magduyan kay arte magkadto ni KitKat. So tanawan ninyo guys. So ingana na ilang posisyon guys. Wa siya magdujan kay margiintan siguro na siya. Batang gamay na mo na siya. Bihib na siya. Musaka na sa duyan guys. Ug matungang gabi na musaka na sa duyan. Ang kaning duha gaduyan na. Si Minmin, si Monmon. So nga na sila posisyon nila dali guys ng gabi Good night. Good night. Minmin. Good night Minmin. Sus. Monmon. Good night Monmon. Mon. Amen. Lakay na mata na si KitKat ang rabay hilakon. Labing ka, biba kayo na siya guys. Diba? Mga cute kayo sila na makalingaw. Posisyon na guys, dana na sila. So daghang salamat kadto tanan guys kay kuan busy likod so kurong adlaw kay karong simanahaw ako magluto. Pero na ako'y luto guys sinagka Sabado og ugma. Ay, Biyernes og Sabado. Na ako'y luto kay na mag-birthday. Basta di na ako na maka-vlog guys kay mabisi na pugod na din na ko maka video. Kuan ako magluto ron kay na sugdan man gunhag Lunes nga magluto anja pagka Lunes gud suspindi ang klase may klase anja pagka Martes ga uwan pod nga baha anja agahang tindahan di pwedeng displehan na kay lapok so ganiha nag hinihinay kog hakot guys manang likod na sakit pod
ladyo magikas baybay padung datos kasada gahakot ko og mga bato para lang matambakan hang bato ba para kuan di na malapok. Ni mga ang mga suki dito guys kanang para di malapok ba. So manangi tambakan na siya og mga namunit ko dito sa baybay baton sa des ni aging adlaw ko naka pamunit guys kay dako man ang dagat nja di makakuha og mga bato-bato dito. Nja guys maro to ang vlog guys kanang amping og ampo ang tanan guys kay maragi na karon ganihan ni ngadto Miss Papas Santander kay namalit mi og sidan wa na ko na pag-vlog guys kay kuan palit day mi og bangos among gisugba kay mas lami man kanang magkanog isda mga piniritong isda mga inunan nga na wa ko nakapag video ganiha guys kay lubat lagi ang cellphone. Diyan man namin na ni hapon. Sa pabakan ng malagi na guys kadyo kay sa mga tindahan dito sa Santander guys nagkahugtanay na jud og bugas. Diyan pati ang mga gasolinahan grabe nang mahal ang gasolina. Diyan karon murag nagpost na galipod og Mayo shipping guys nga biyaheng Dumaguete nagtaas na pud og masahe. Diyan wala na lisod na kadyo ron panahon guys kay siyempre wala mga magbalik dyan gasolina, wala mga biyahe, wala mga bus, wala na. Pwede na lang tatinig bay. Madula magsiguan kay magsipod tag pananom. Unja ugma guys aron ipakita ninyo guys kay wa jud ko naka-video gani haghang mga sitaw nga gipangtanom na munga na. So atahin ninyo ang vlog ugma guys kay mag-video ko. Karon akong hapon nga nagpakaon ko sa anang bantam paglilin hadto na di mga bungag ang batong kanang mga batong bitaw nga kuan guys kanang karaan nga magbera di nang bato nga tag-as kadyo na may karaan bitaw nga bato nga mga magbera siya ba mo niya hang gitanom. So nakita-an ra po na nahada to sa merkado wala magkaraan manimura sa katas uno kanang munggos ra na ba siguro kailan mo punuan sa munggos no mga nga ra katag-asa kay sa una daghan man kadyo may munggusan kay sadyo pagali mang mupo na may munggos. Dali ra po na itanom ng munggos guys. Unja sa pabatoy ang isulti ninyo guys. Mao lagi na late ko kadyo kanunay mo upload kay busy kadyo ko. Siguro din ako malit guys sug upload og di na jud kadyo ko busy karon jud super busy jud ko kay nagprepare jud ko palibot na madari guys kay wala gina nag-mention ako mga disniagi nga naami bisita nga moabot nang gipaghandaan sin namo nga manglimpyo mis surrounding na mo dari kay naami bisita nga moabot makahibaw ra mo guys sa imong bisita nga moabot kani ana pud ni balik ni ang kurtina kay puli-puli gin ha karong malabhan nya balik na pud ni so cream man ta ni og atong cream so ana pud siyang gi pulihan guys kay kuan unja na dari ang supabid na kay usahay magud si Dante naman dari sa sala unja kay gusto mo gawas manguskus man na sa pultahan ja amo man ang giampingan ng pultahan kay ma gas-gas so gikasab-an na naman nas Dante kay dis ni agi nanguskus na didto madugay sa kusina so na-repair ra pud namo ag kuan atong bungbong ba kay margi kutkut ni ja kay siguro kay hiyon na si Jan ja wa may nakamata ba kay mamukaw man na siya guys so mangihi na gahigda siya guys ang pakita ninyo higda si Jada subos. Asa ko na apon na si Jada. Asa ko na apon na si Jada pero na siya lingkuran dari guys na yung lingkuranan say kay mudug ra man siya diha ni last month say diha gali na si Jada pero main bugnaw mo ko na siminto guys manang ganahan si Jada. Wala na siya higdaanan dari na man diyang higdaanan diha. So wala na sa pini kay isa rampong tangtangan. Di ba? Dante no? Hi ka muna. Na hi mga followers, mga nagpabilin nga followers. Nagpabilin nga viewers di ay hindi day followers. Mga viewers nga nagpabilin, mga is Dante. Yan nakatugog na day sila guys na. So mo hinihini na pug kurunog sugod sa kwarto guys mag-edit pa ko unja. Apa ni upload kasi mabutan pa jud ni buntag guys kay ag signal na mo dari nag hingalo dugay ka mo upload guys kita Diyos Dante
Nagamo man kong signal guys, so mag-upload ko gabiin sa buntag na ma-upload kay arang kahinay. Hinay ka adto ag signal ba na unsa ni among signal dari na naman jung hinadza. Daot siguro ning kuan ni kanang baon sa ning simpak ba ni Crystal Nicole na ning wifi ba nga usay di naman makasagap og kuan. Masinog ibalhin na si og murag antina. Tapos gawa siguro na. Kaya di naman musagap sa una ko siguna. Ay, ang gabi itong tanan guys. Good night na ninyo og amping og ampo tanan guys. See you in my next video. I love you all.